Kung sikat ko kay Webes niya sa kita dito katong Webes nga tulungan na ito kapihan sa PIA may hapon sa atong tanang listeners labi nang dito kanunay nagsulod ya atong programa sa kapihan sa PIA hindi lamang sa atong paborito istasyon sa WTR kaya sa Philippine Information Agency sa atong mga kubanan diri si Jose Rinotista, si Alvin Pugosya o si Levi Soy Baguio. Kung sa kanya pinisira yung tulicho magiguban ka rin yung sutso sa kaoras aron atong isgutan ang mga isgutanan. Ayan atong mahibawaan ug ngayon atong dalhon sa atong mga pag-isgut-isgut sa atong mga komunidad. Samlit nasahin kita o nagtuo kita ka ang atong tingog mo ay tingog galawin mabuot kaya ngayon nga subayon o sudlon sa atong tanan nga mga magpamalaon. So karon muna may gala ang atong topic mag-isgut na kabahin sa kabataan ug mga katungod nila no. At the same time, ato tingin ko gato kiyon na atong kasamtangan mga lokal na ordinansa. Sa ito, ang buhol dunay children's code. Kana may gusto na ito ka may istorya. Tungkol kay daghan kay mga hulanon o napapod kay masayon. Di pa gusto po tayo makahibawan eh. Bisag jutay lang nga atong makuha. Tungkol kay gusto tayo sa hinay-hinay atong mapadagat atong mga iskutan na tos na mga iskut sa atong mga barangay. Aron po kita nga naadiha sa atong mga kabaranggayan makapasukot sa atong panahuna kung mahimong mas maayo pa ang atong mga palaon din sa atong galawigan sa pohon. Okay? So may gana sa Philippine Information Agency atong i-introduce ninyo ang atong resource person karong hapuna may gana atong resource person sa board member o chair no sa Women and Children Provincial Council for Women and Children. So atong imumaton sa kanina si board member Christine Alexi Tutor. Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. Yes, good afternoon. Labi na sa mga nagtanaw karon o naminaw sa atong kapihan karong hapunan, right? Yes, ma'am. So, murag kita lang ito ha. Oo, maginaot na ngayon naman magkapas sa katupan tinugyanan sa DSWD, no? Okay, kaya wala kong iikon sa gusto ko na masayo kung saan na ang kasamtangan na sitwasyon ang buktong ahensya na nasayo na ni mga gala. Kaya pinagpupot sa mga kabatanunan, no? Ang atong DSWD sila maginana. Kunya, atong kung tanawon kung saan na ang atong mga sa may mga karambuan, labi na sa pagpatuman sa buhol, ano yung mga suliran sa mga kabatanunan, parang kita, children in conflict with the law. Kiniingon namin, mga minors, nga doon yung mga offenses, kung saan na, kung sa'y kasamtangan kung galakan na ito kabahin sa kaning atong rehabilitation sa mga minors, kaya parang doon na yung plano, tanaw na ito kung saan na. So, asa ka ito magsugod na ha? Okay, sige. Let's start off na lang sa board, sa imo una-una ba? Sa imo personal assessment sa pagpadangan sa katungod sa mga kabataan to this ball, in a scale of 1 to 10, mga asa na yung ang imong natanaw, asa na ang naabot na to? Akong ikaima na rin bahin sa ito ang mga kabatanunan karon. In fairness, na po siguro sa 6/10. Okay, 6/10. Kanya, kani atong gingon nga 6/10 nagsangka man siya karon. Yeah, kung moingon po bahin sa itong kabatanunan nga karon mo niya, kung ang giingon nga anak labing nakahibaw gani ini nga to ang social welfare mo na nagkuha to ta karon niya ako legislator mo jud ko. So kutob gyud ko sa mga balaod nga ato ang mga or mga issues nga gituki din sa ato ang mga probinsya. But anyway, kanibahin sa atong kabatanunan karon ang pinaka-latest na issue nga ato ang giatubangan ni kanitang suicide rate itong kaniana. Yes, ma'am. Yes, na ato daghang nagsangka ato ang ratings ani sa suicide ang mga bata sa garan. Then mga lalaki pa yun ang taga sa garan nga nag-suicide. Ngano ka ni Reno? So problema nila. Wa ka bubuhan na. Ataga na kung sino routine para move on nila po doon graduate tayo ba? Oo lagi. Okay. So kana siya ato naman ang gituki dito sa mga probinsya. Naka-maintain natin ni Ana, dihan natin mga recommendations. So mismo magani for the month of October, ang DYRD ni Ana through Dr. Kate Balani, naghimo sila og katong mental awareness na si Dr. Kate ang nag-host ni Ana. So, in response also to our giingon nato ng mga kabatanunan nga
dali ko resort into suicide. Okay. Karang murag iskay diskutanan ng suicide, okay. For one, kay ko nga dunay tungod kay imong tanawon mas ang kanay adto ganun wala man kaayo, no? So we could siguro probably dunay kalabutan ani kay atong kinaiya karon kaysa kinaiya sa una, no? Atong gitanaw sa una wala ingon go atong panahon no unta kay lingaw pero mas personal ang atong relasyon, no? At tapos kananan in fact dunay mga pamilya nga ilang kananan way nag-ingon nga mitinganan karon ang kananan gihimo computer lab, no? Gihimo internetan. Mga kuwansa kining tingali mo na ingon nga dako kayo o trabahoon nga ngayon atong buhaton ang pagpabalik kaning panahon nga atong mga kaigsunan sa banay, atong mga kaigsunan, atong mga gilikanan mubalik o maghisgot sa ilang kaugalingon bitas. Bisag ka lang kananan, maunong dyan yung panahon na matapok na tugod kayo eskwela. So, tingali. But then, beyond this, panaglitan kita, kung taga ka ng problema din na sa ilas pamilya, no? Sila na yung makapunuan na. As regards kani sa society, murag minus punta kayo o tabang nga mahatag, ano yung lagi na yung mga psychological, no? Good nga na, sinutol kit pala ni. O kuman pa mapipila lang ka psychologist, yung tanawon, atong provincial hospital, kaya atong Baleares Hospital, murag walay, usar ka buok, no? Yung tanawon yung kung sa kadalihan ang suliran. So, sa kuan, kung sa may tanawon yung kuan ni board, kung sa may ikatabang tingali sa punta provincial, ano na itong kapunan ni kakuwangan kamahin ani. Maulagi na ito ang kinaingon nga kaning mga problema nga giatubang sa mga kabatan-unan karon kadalain-lain. Then according to Dr. Kit, kaning mga batan-on nga mo resort dayon into suicide most probably is due to globalization. So the impact of globalization kaning po atong giingon nga mga dysfunctional families kay daghan na nga dysfunctional families karon. Kay bawo magkita ni anak sa epekto sa usa ka dysfunctional na pamilya. The next is low tolerance, stress tolerance of our youth. Kana mo yung pinaka, maoy ako makita na the core yun ang core issue ani sa mga kabatan-unan nga tungod sa globalization, murag wa na kayo maanad ang atong mga kabatan-unan o ma-stress sila, ma-pressured. So once they are stressed or pressured, dali na kayo sila magkahuna-huna sa pinakasayon nga way of escaping sa ilahang problema. O niya, ang kani po mga kabatan-unan nga sa garang na mo lapigin ni ini, kani pong rason ng gugma. Ang rason sa gugma, ano gika ni gugma, no? So, ito kiingon karon na we need ato ang mga kabatan-unan. Kailangan kasat mo ni ang kabataan karon, which is our arm put para maka-reach out the more of our youth. Then, nanasad ang mental health awareness ng pamalaod. So, kami siya, ipangusgan po ni sa sagot ni ang kabataan President, Federated President, ang board member Christian Bolos, na sa kadalaing mga SK in the province of Bohol. Kay last month, up to nagsigi pa ni sila o celebrate sa Linggo ng Kabataan. Kaya nagsigi man sa kung apak-apak sa mga kadalaing mga lugar, makita nato nga nagsigi po sila o celebrate ni ini. Then, in a way also, nag-information drive po sila ani mental health awareness labi na sa atong mga kabatan-unan. So what we are doing now is kinahanglan ang atong pahusgan po sa atong mga eskwelahan through our guidance counselors. Pagkit nag-bending panikaran, ang guidance counselors nato na kinahanglan ang atong silang i-organize. Kaya wala po kami silang organize din sa probinsya sa Bohol. So we need to strengthen also, but first we have to organize them. Then ato ang mga students, youth, action center ba siya ang tawag sa mga kadalaing mga eskwelahan. Nga ato po ni to unite them.
So, diha man na sila pag-meeting ni Ana, and they are also in unity and in a mutual understanding with me during our meeting. And doon o sila po, maisa po sila pareha sa guidance counselors na ay usa ka organization. Okay, mo na murag tanong kita na to. Kana dako kay paginanglan din paghugpong ganing pirang bitaw sa atong mga kabatunan, di mo maginaw imong bintahon kay gala. Kamo mga panahon na atong mga kabatunan talag sa kita o kabatunan nga kining ubanding ug maayo sa ilang mga maguwang no. Kasagaran adto sa iyang mga edad unya kini atong mga kabatunan pod nga ato lang tugutan nga ang kuyog nila ang ilang mga kaedad. Dito na siguro kanang ilang kuyog doon na po pwedeng nga pundasyon no sa mental na health kunya ang kasagaran ng pagkinating puro experimental kung nangila murag tanaw-tanaw nila kung sa'yo naitabo murag nanimunti nga na to the point kumabot nga ang ilang testing o kanang pag-eksperimento tuha ka doon nga tos mga dautan na hinuon niya lisod na magil o yun ang problema kaning maligo mahog mabasa ta kasaro na magil may kauman, basa na, mauna na itong kinainan. But anyway, uwan po nato karoon ng hinanat at tinugyanan sa Philippine National Police ang atong palikuron diri kaya ato pong tanaw kung saan ang sitwasyon na pinagyan na sa atong mga kaigsunan kabataan sino kitang dunay sulirans batapon ato kitanaw kani pa mga suicide no? Kunya kani atong sulirans sa atong mga kabataan nga kining minus kayo tolerance kung talang karong mga panahon na magkabantay mo higala kana simple mag-drive og motor naa ka sa hileras traffic unya kining naay daghang mga patanunan bitaw nga ining sugod o green sa light musutoy dayon unya panahon nga kini kita nga magali ato bitaw maapsan ang sulod na lang bukuron gyud kana nila dili na sila magpapilidi kana murag ito ko sila mga kiling sila nagkikinap labing maayo, ila nagkikinapusugan ng motor. Huwag sila muna ba sa epekto na maayo lang ang tao, kining dili naging madisgrasya. Ato kanukan na yung madisgrasya, makaangin pag-iluguban, no? Uliya, yung mo nang biklon ng istorya, gamay na kayo, yung kita na po nagpikil ka na. Musukol ka yun ba? Wala kayo, minus kayo, tolerance, I don't know, kung sari nakaingon o man dyan tataw ng pagtuon, no? But anyway, atong tanawon kung sa po ang side sa atong kapulisan, ano may tanaw nila then let's go try to see ang record atong matanaw no. Tanaw ko kung sa po ang sitwasyon sa buhol sa kaning atong mga kabatanunan nga dunay in conflict, children in conflict with the law. Mali ko introduce mo balik na niya kato atong pangutana. Okay, may mga po na ito tanan, pasensya na mo, nalay ko na. Duha Miss Officer kaya ang duha na-live. So, duha naman ito personal ito sa office. Okay. Then, sa upadong mo giri, dihay ni Apo Then, pasensya na po mo ni Hong Tingong, pero masakos na po. Okay. Then, bahit sa CICL, so far, sa record nga naabot sa itong opisina, as of this year, 5 lang kabuok, ug daghan kanila involved sa drugs. So, kaning 5 ka kaso, lain-lain na siya? Lain-lain. Then, naatay frustrated murder, usa ka carnapping, ug ang drugs na pumoy tulo. So, nag-total ni sila og 5 sa tibuok, tuig. From January to October ko pamantay kanang November. Kuhaan pa man kita, no? Oo, kuhaan pa man. Pero kani, kato sigun sa elevate ko kita na report sa mga police stations na nasaka yun. Oo. Kini po siya, mauni ang nagkaso nga nadala jud nito sa court. Okay. So, isaka yun. Nadala jud ni siya na report. So, wala magbinta kita itong na amicable settlement, no? Kaya una may mga pamaagin po na ito na aron na maminus-minusan kita mga kaso na tumawag sa mga korte, doon ay measures ka na dito sa ubos, no? Wala. Katong intervention nga gihimo sa DSWD, ang sa CICL doon na ito, hindi man sila basta-basta kasuhan.
naamang na sila intervention nga ihatag sa social worker. Okay. Kung ang social worker dili mo hatag certificate of discernment, so di jud proceed sa atong kaso pa imong support. Go to rent dito sa DSWD. Okay, kaya mo man ay usas sa mga panginahanglan nga pananglitan mahimong criminally liable ako sa kabata kung mapamatud-as DSWD nga naa nag-isantong kabuot, no? One certificate of discernment. Moadto na dito sa DSWD, unya ang social worker sa DSWD may maghatag sa certification nga kani minor na siya pero sa iyang gibuhat doon na siya saktong paguna-una. Nanisakto siya panabot sa gibuhat sala ba or di? Okay. So kana good pasabot kani sila na elevate yun mo ning 5 ka buok. So naapay posible ng mga kasong kining clearly makaingon ta DSWD wala mo certified kita nga mura po binata man ning duwa pa man ning iya nga kay ba criminal offense na diay no. Okay. So yan ang sitwasyon na certificate of discernment gikinahanglan. Uliha. So far ba sa ato mga kapulisan ma'am kini doon na mo gayingon nga daghana kayong mga aligasyon no nga nagingon nga kasagaran mga criminal groups karon ay nagihimo gamiton ang mga bata tungod aning katong balaod kabahin sa juvenile justice no. Unsa man tan-aw ninyo sa mga kapulisan doon na ba'y kamatuoran ni pasangil nga ingon ani? Kung doon na tayo magbuha ng ebidensya dyan nga nga nagibuhat sa atong mga adult, pwede na sila kasunga nato diri iko na to sa Republic Act 7610. Gigamit ang usa ka minor sa usa ka adult sa pagbuhat o sa laod. Detrimental to child's development man na siya. Ang gibuhat sa usa ka. So RA 7610. 7610. Okay. 7610. So detrimental to group sa usa ka bata no. Okay. Kuan mo na kuan dito kay daghan kami ang give the sinig pasangil ani kana labi na gyud ang mga akyat bahay kay nagihon mas labi ni bata kay makasos buhos sa aircon no. Gamay-gamay siya niya. Dahil mga ginagawin giwang sa balay pwede ra siya mulusot unya kining okay lagi ko nga dili lagi dali makasuhan labi na gyud kanang bata nga napjoy bata kanang bitaw murag minus o kuan mga kuwang og jutay. Oo, kasagaran mao gyud ilang ipanggamit ana. Although napoy dati po tayo makita ng mga bata like for example gabi dito tas mangga kagi mo doon mo ganda sir papalito para may mo para palit barbecue sir. Pero mas kuan pa man ka mas likon pa man ka to ako anak gani niya akong anak tuwa dito nga trabaho gani karon hindi pa ka trabaho sa wala mo po'y kuan sir kay ibutom na ko kayo mo ginikanan wa pagkaon so gani for one kini gani mga bata nga tanaw gini mo natagaw gid sa mga kadalanan nga hapit halos din na gani pangitaon sa ginikanan unsa kay maayo nga buhaton nato sa mga kapulisan na kita because hindi rin murag ato gid paingon ngadto sa criminal activity. Kasagaran nga buhaton nato kung may nga na ato na silang impuson ato lagi na padungin to social worker ato na sa DSWD. Ang problema nato kay murag wa tay lugar nga kabutangan ana nila. Correct. Ug naa maganintay kanang crisis center. Kanang mga crisis center dili na intended sa mga bata nga natagaw. Intended na sa mga bata nga babae kasad nga sexually abused. Or bisan kung physical as long as kanang giabusuhan siya sa ila or bisan asang dapit nga way laing maka kanang care ba sa bata temporarily. Muna nga ako diha sa BCIC. Okay. Kaya ato po na ipainundong na doon na ipasilidad na itong provincial government mga i-operate ni Kuyong sa DSWD atong crisis center pero ang ilang mga kasagaran mga kaso dito mga kababayan na kaya mo na yung ating manunod yun nato kaya kasagaran malaki kasagaran makamaumpod maningkamot para sila kagalingon ang babae kaya lisod pa di man siya pwede bisag asa na lang muhigda kay Ricardo ba
Sa kanan ni biktima ni sa sexual nga pang-abuso or physical nga pang-abuso, vulnerable magaling bayan eh. So, mo na gibutang ko sa konstitusyon nga kinahanglan panalitan gid sila. Unya duna na pasilidad ang atong provincial government, pero once again, mo lagi gingon nga sumaoy nga para sa mga kababayan, dili para sa mga kalalakian o katong uban nga dili kayo grabe ang kaso, no? Pero may uban nga kining gikulatas bana pero pagkahuman o 24 oras na ulian kahupog to na gahilak-hilak ng bana kay papaulion. So ako kanyan eh dili na kayo prioridad na dito, tingnan pwede na mag-overnight stay dito. Ang ako pong crisis center iutang na diya temporary na jud. Walay. Ang magsud diha temporary jud na. Dili yung tipo kinabuhi na kinabuhi ya. Kanang kita na usa ka babae nga kanang biktima pangulat sa bana. Unya sa panahon nga murag gusto siya sa muligas sa sitwasyon, yung wa siya lain kadungan, pwede siya dito. Or ang closest na to ang atong wata sa pulisan, di ba nakamatay witness desk dito, pwede itong tingali o ito sa siya in the meantime, no? Pero kung ito yung sa opisina, di yung kayang pumunta. Pwede kagahin na. Hindi ko na tao. Sabi naman, may tamo kung gabi. Hindi ko naman. Pero doon sa crisis center, nice like provide mo. Okay. So, okay, mas maayon na. Pero, kanpod, mo na tungkol sa kalayon, tingali ba? For example, nakakaslayong lugar, na itong crisis center, Western Bilaran. So, mahimong nga ito kamudan dito. Or sa iyong mga kaparintihan. Ay lang po ng kaparintihan, kaya ilaw mo ka, pag kumali mo ka ito, giteksa na ba na nga, dire. Kung sa mo, pagkagrabe nga yun. But anyway, kana as far as kaning mga kababayan nga mga kabataan ang itong concern kay Tibota nga naatod sila sa mga talantugon nga kahintang. Okay. Unya kini, which leads us to sa provincial government, Ma'am Totoro, kini di na natin nalunggan na plano niya ito magtukod o katong youth center para sa ingon ani children in conflict with the law. Sa may sitwasyon na ito? Kanang sitwasyon na ato ginang makatubag yun na siguro. Kaya lihat naman din yan, di ba? Kaya mga naman din ni Ana. So, inaunta nga mapadayon yun siya. Kaya kanina yung atong giingon na shelter, mo yun ay pinakalisod na itong pangitaon. Kaya mismo sa kalungsuran, kung na mga children in conflict with the law, asa sila paingon? Dili na sila pwede i-hold in sa porsyento sa police. Kaya dili ba na the right place for them, okay? They are minors and baya. O na nga, ako makita ni Ana, we need the partnership also with the different organization. Like for example, the church, di ba? Ang simbahan. Kaya dito sa Mugapit, akong himuon Ana, naamang galing mga children in conflict with the law, ang atong problema, temporarily, labi na uga ng mga gabiinan ato sila malagpan, asa na to sila iputan. So here comes the church. Ang simbahan, Ana, ang pare, mutabang na siya nga, sige, arisa nang tumutong ka ng gabiuna. And then also responsible citizens, mga civilians, na mutabang ko na, okay, karoon sa atong gabiuna, di mo. So that is the easiest form or way na matabangan nato ng atong giinon na shelter. And this is also an anticipation sa mga umaabot ng mga panahon nga unta magka-clustering ta ani atong giingon na shelter sa mga kanilang kalungsuran. Kay we cannot escape the fact na ikinahanglan yun ang shelter sa kadalilain. Kaya kanya itong crisis intervention center na sa Tagbilaran, it will not cater to the needs na ikinahanglan nato. So what we need now is sa mga kalungsuran, inikabot sa panahon, mag-clustering unta na ay itungkol na shelter para specifically for the children in conflict with the law. Kaya para in response also sa needs na ikinahanglan nato kay kaniyatong giingon na shelter na atong gihimo kan buhol, youth home, wa pumantakhay o kanus ay siya mahuman. So pagkakaroon siguro, what we need is the partnership with the LGUs and the different responsible organization na maka-cater to the immediate needs of our children in conflict with the law. So manay ako makita rin na kanang pinaka-dali na solusyon na itong buhaton kay lisod magulog ato ranas lang pasagdan ng mga bata. Ang pinaka-dali na maatuan nato kay simbahan na ba yun? So, na yung mga anak ka magkalungsuran na mo,
maghimo nila. So hopefully we can also encourage all the other mga lungsod nga mo himo pud ini. Kay para dili maglusod kay ang sa usa ka lungsod lisod man ang LGU ay maglihok. Kinahanglan na siya og partnership with the different agencies, with the different organization para smooth sailing pero ni ang lungsod. Okay, maayo na kay idea. In fact, gusto tao doon na magaling nauna-unaan, no, atong council, provincial council for women and children. Doon na sila nakita nga lungsod, nga doon ay template. Mas mayo, mautingan nila itong tanawon, itong istoryahon ng mga kalkiunsa nila pagpadagan. Just in case, doon ay mga kalungsuran po nga nakita pa kung saan nila pagtrabaho, no? So, base po, pinagin na itong kapihan sa PIA, makatabang sa pagpalapad na ang kasayuran. Kabahin, itong pagpanikamot nga, itong kagayahan, itong mga kabatanunan nga, tingali auto kining curiosity or auto kining pagkakan mangita na gid og thrill kay kining batanunan na magyud na sila ana mangita sa ato pagkabatanunan ana mo punta no. So aron na kung panalitan maligas man sila ka sa dili gyud kay mo panayon na sila og ambak no kay gusto punta nga in a way ang tanan nato mga naa sa atong katilingban mahimong kapahimusan gyud nato sa kining kaayuhan sa tanan. So, mo na may ganawa pa so far ang atong plano murag wala pa unya karon una na pwede passport ng plano na i-cluster ang mga kalungsuran kay pupunta kung sa dako ang gikinahanglan nga pondo sa pag-operate ng daan no kay di man pareha o naanong kadaghan nga mga kasinatian na kanang gobyerno nga magtukod og hospital pero walay ibutang appropriations para sa mga doktor, nurses. So, natay building, wala tayo kao ko nga na dito. So, mao ko na gusto mo mahita po na to. Kung doon na magaling tukuron nga rehabilitation or halfway house sa mga kabatanunan, kabili nila ng children in conflict with mas maayo po doon na kay psychologist ka na dito, doon na kay doktor, doon na kay housekeeper, o kanang disciplinaryan nga na dito, kaya po punta nga dakong problema ani mga kabatanunan kaning dili sila kaayo receptive aning disiplina kay posible na gawa siya anara dito sa iyang pagkabata at the same time murag posible ba nga kining dili maayo ang iyang kasinatian kabahin sa person in authority mo na nga miskuha good every time so mga yan na matrabaho so pinaglatag psychologist pinaglatag nurse, doktor unya 24-hour duty man hindi man mahimo usa ka tawo ra kay panalitan ikaw rin sa doktor, hindi katong ni mo, siguro ito yung kalito, kabuang dito na wala, hindi na makontrol, daga na ng mahangin. Of course, ato kung gitanaw na dili, mahimong yun o kapatanunan nga in conflict with the law. Dato na to dito sa mga munisipyo na atong itipo kay dakong tsansa matakdan sila atong mga ardent criminals nga nasa sulod or kining dili po maayo para sa ilang kaugalingon nga sa ilang pagdako kining doon na sila kasi natiyan na nakuyog kung sila o kriminal kaya mo na matakot doon dyan na isa kung saan ang yun mo no so mo na nga karoon ka tanaw na nga as much as possible tingnan mas maayo yun o mapapaspas ni tungkol kayo tanaw na nga itong mga kapatanunan mas maayo yun o gatot ng mahilot na sila samtang bata pa because in the end kung mabot na sa panahon sa kalisod maragwa na dyan tayo mahimo niya na okay children in conflict with the law, doon na natin. Yes po. Kaya hindi nga natong paghilot. So, pag dali pa paghilot, anay ato ang mga kabatanunan, we have to stick with the curfew. Oo, ganun, no? Kaya nga natong curfew. Kaya kung tanan kalungsunan na anak stricto yun sa curfew, by 10 o'clock, anay mga minor anak nga nagtatagaw din hasada. So, kinahanglan will have to stick with the curfew. Kaya dapat ang bata, kung ikaw ginikanan, kain pang itaon ni muhang anak. Di ba? Kung ikaw palihan. Ikaw ginikanan, kung asa mo kung anak ko, man mo ako. So, kinahanglan, as a responsible parent, duty yun na ito, as ginikanan, na pangitaon na ito mga anak. By 10 o'clock in the evening, the child should be at home. Safe in the home. Kaya kung dili na siya mo pasabot na ay nailaing hihimo dito sa gawas, kaya ang eskwelahan, di ba, na mo abot gabi ng minors, di ba, na mo abot at alas 10. Di ba? Ang kinalugayan, alas 7, siguro, alas 6, alas 7, mag-imo silang homework. Pero beyond that time,
kinahanglan ang bata nalayo sa balay. So as a parent, you must see to it that your child is safe at home before 10 o'clock. Otherwise, you will be liable kung sa nagibuhat sa imong mga anak, sa imong anak dito sa gawas. So, ang police ni Ine, maka-enforce ni anak sa ato ang for few hours, then of course, the LGUs, always in the enforcement and the implementation within the arms of the LGUs. Kaya kanipod, mauna po niya ang usakay. Diyan, yung panahon nga, ito nag-isugdan, no? Naging Lord Q, doon na tayo mga ginikanan nga, hindi pang bisita, mga ginikanan, murag, on the first 2 nights after, okay pa, murag, wak pa kayo makita ang sunod na, kaya ginikanan, naman mo na kuwan nila sa ina. So, mo na ikuan, no? Liability ang kuwan niya doon sa ginikanan, pero mo lang na ang atong nakitaan po is, karon mga panahon na daghang mga ginikanan nga kanang kapalami o magbata o niya. Wala gyud tay follow up kita ta nga tuting kuan na gyud nabo po sila nabo po mga badlungon umi ko lami ko noton buga ni ginikanan ni wa ko trabaho kay. So all of this to kita na may kana is as always tamangan na to gitanan kay ug ato ra po sila masagdan. Ug di na to sila badlungon wala na gaya sila kuan no nagilabot munta di okay o nagilabot ta nga to is gusto ta nga dili pagit sila mahitong tawak no sa mas lisod nga sitwasyon. So kana once again atong equal out nga tumang igsunan nga naalihan labi na gito mga igsunan na to murag tinahod ba sa ilang mga lugar kana mas maayo gid og atong tabangan ni kayo pasanggan na to ng mga ginikanan. Doon na set up ang simbahan, aning medyo maayo na itong cluster po sa simbahan, you know? O, mas maayo na kay close, kainin mo, kainan na ninyo, kung tabangan sa tanan kayo, dili na doon na tabangan, mauligin na, mas maayo mo na, kaya di mo na mamunay. Matakibaw sa una, di na mamunay ito sa una, karon kay atong iksuon nga doon ay problema sa droga sa rawa, di ba? Kaya imong rice dispenser, kaya pero ibaligyan ang apel, no? So, di ikaw nagkaroon nga, di mamunay yung mga criminal or na diha, pinagyo drugs niya, siguro sa data nga nakuha. Sa 5 kabuok, may prosper ka kaso sa children in conflict with the law. Tuluan na, drugs sa bagyod. Mga na itong ikandukan, karoon sa bagyod, nagkataghan raba ang drugas nga itong sa gabi na sa dindarakpan nga ako kayang amount, no? So, kuwan yun, mas maayong yun nga ang mga ginikanan, manginabot na ani kay dako kaya ning suliran, mas maayo na nagigong ito, gatigong nagsugod para sa iyang piyansa sa iyang ako na ginikanan. Ang ato ani is, itong katabangan, kung mahulma sila, kikipota nga in the future, pagawa na ito sila yung mupuli o naanad silang balikog ang pamaagi. Sigurado dyan ang balikog ang ilang dinadaan. O di mo doon, bubawas na sila sa kalisod kaya ilang nakita. So, mas lisod pa ang musunod. So, muna yung kitanaw na ito. Ang bugtong pamaagi nga, itong hiluton nga ito kabatanunan kani, balik na ito na disiplina, curfew, mas maayo ito. Gatong yung mapatuman kung balik kay daghan kayong masulban na kana alone. Effective ba yan? Di ba? Kinahanglan na rin sa kalungsuran effective kaya for you. Ang po nagka-relation na, ako din, ako po kayo suro ito sa syudad, pero so far ito nakita sa mga kalungsuran. Nawaan na ito sa una, mo biyahe, kagikan, umantalipon pa doon, tiris ng pilaran, maaari mag-agis tubigon. So, nagtigagana, magdapanay na mga bata, nakasada ba yan? Karoon, wala na, halos hipos-hipos na yun. So, una, hain itong na ay poste o sugat, wala ito gatapok, duwa-duwag, patulata. Karoon, arang-arang, wala nakakain makitan. So, medyo trabaho, ginamta. Ang ato lang ang sustainability sa atin, kung nga, pinang mahimo sa itong kapulisan, kaya oral na trabaho sa itong pulis kung mamadlong na may laghan mo niya na pwede ka mga siaw pag yun nga nasa itong katilingban. So, pinawag nga, kanang mga butang nga kaya na to sa itong komunidad, kita na lang mo trabaho. Ito na lang, ihatag sa pulis ka itong mga lisod-lisod na trabaho yung pamulis. Kaya kita po yung harong ng kriminal kasi malugaban, manunta, may ato. So, ato nang ihatag, kanang mga butang nga kaya na to trabaho nga kining
Surveillance Police, ato ang tingin tabangan kay kita mang tanan ani mga biktima di man kay sila ang pulis, no? Okay. So, dito po yung gala, doon na tayo alam sa itong mga kaigsuran na minaw, kay interesado, interact sa itong programa. Buksan na ito ang itong text line, 0939-569-0432. Atong ibalik kay 939-569-0432. Aron madugong po na ito. Kung sa inyo una-una, kung sa kayo ng problema sa itong mga kapatanunan karon na kaya baka na ito. Okay, kaya mga nato katong tabangan ni. Okay. So na-istorya na nato kanang kining kuhan kanang duna bay kasagaran mo karon mo lagi na yung nga ang mga parents dili kaya nang ka-control no niya kining nagtanaw daghang mga kaigsunan nagtanaw nga dunay dako pud nga lola pa eskwelahan pero simili atong eskwelahan karon dili na pud kayo I don't know sa epekto. Sa itong pagkabataan mo sa una, kita mo siya yung garden, kita manilihig, mangilo sa classroom, karon murag wala na, ipasagdan na mga bata nga murag higlo na classroom daan, kining kung sige kahapon, that be good kung nato nang ibalik ang disiplina nga itong mga kabataan. I think ang ideya nyo is for the suggestion na maggikan sa itong grassroots, paingon nga ito sa mga legislators kay katanaw na nga mura o na mga balaod nga tungkol sa sobra ka protectionist na sa mga kabataan. Kasanig na po din ubat, mura na ganda ikaw yung tabang ka may tabo, no? Sa ito, kapulisan ka, sumawi. So, may tanaw ni mga maayo ka ni kining ibalik itong ginagpay disiplina, itong dili corporal, kinaaman na sa itong konstitusyon na dili pwede, no? So sa awang opinion, lang maadyo kung ito mabalik. Kaysa una sa panahon nga sa kita pa, kamauta manilhik, kamauta murag na atay, tultulong ba nga trabaho, yung naunang trabaho, yung naunang responsibilidad. Dili lang sa balay, kami sa unang may mong dagan-dagan kay sweeper na muron. Pero kasagaran karon kay ang mga mama naman may meetingon nga, mag-meeting nga, magtapo tayo, magbayan tao ka ng sweeper. Dahil nagkapot sa atong karon lagi po rin atong kanang pambitaw, kanang kaninig. Murang nagkadaghan na po ng tumunon kaysa una. Oo, correct. Nga na po, mao siguro po na nga murag ang bata o wala na timing kanang trabaho, ginagmay, kaya tuwa lang sige nagtuon. Kunya, I don't know, kung sa katinoon, dahil nag-iingong pa doon is katong mga maestra ko sa una, mas maayo gito, kaya ka nang kugihan kayo ba nga dupot kayo, tudlo, bata, ito ka nung pinataphaw na niya pasagdan ng mga bata nga, kamano mo internet, pangitaan sa Google, muna kayo ko na. Anyway, let's not talk about that. Atong tanaw ko, kini kana pag yung tinuod ang pagbalik sa disiplina sa mga bata. Hindi, simple mga butang ba? Kanang anak kita, kanang manilig sa classroom, kanang manghipos-hipos o ginagmay. Kasi really, kung kana ilang matunan niya sa kuhan, kanang ma-reinforce sa katong gituon na ito sa balay, ma-reinforce sa classroom, may mga regular na kalihukan nila na sila sa balay, manghipos na po na sila diha. Kaya naanagaw na. Mga ito kita naong ang kakuwang sa disiplina mo lang mo gini usa sa mga nakita na to na dakong problema karon kayo mo po na magsugod na ani wa kay disiplina sa imong kaugalingon mo na dali ra kayo mulikoy mo na ka mas dool jud punuan sambal kani o kaning PC o mas maayo ni dali ra solve ito tanang problema ani mo na kuan usik tao kinabuhi sa ka bata nga mamatay karong panahon na mo igana sobra na is one death to mainly para sa atong society karon nga ginahanglan o mga maayong muna. Okay, yes po na kay sulti mo nabugaan ta din karon mga nagpaminaw po kanang ato sa pabaw ang bahinan ning online sexual exploitation kay labi na karon nga everything is naa sa online na tanan. Murag di na kapabuhi o may cellphone, walay internet access, walay wifi, mahina yun ng wifi, isang asa na inon.
Murag kita mabuhi og wala ni. So mo pud ni sa atong mga ginikanan nga naadinha ato ang mga kabatan-unan kani atong giingon nga online sexual exploitation kay wa ta kahibaw ato ang mga bata ba kay na ba sila access sa Google to the internet wa ta kahibaw sa ilang ibang access ni ana. So let us be careful. Dali na ang mga ginikanan po nga naas mga nihin-nihin nga mga lugar nga wa ta kahibaw sa ilang ipamuhat dito kay kani man kung giingon atong online sexual exploitation mahitabo ni siya without us knowing. So, let us all be careful with that. Kay isod kaayo ang trauma nga mahitabo ana sa bata o sa babae na ni-undergo exploitation na inaani kay dako magpupunta nga makita ni ani. Kaya ang porta ani i-course pura ba ni sa mga money transfer. Money transfer, mga diretsyo po ni sa bangko ang transaction. So, kinahanglan po din nga mo-check po ta labi na ni mga money transfer na to ng mga ahensya kay kung mo-raise na ganitong suspicion ani nga in a day daghan siya transaction then what siya capacity ang ilang capacity ani questionable so mo-raise na ni sa ato ang pananaw asa mi kani kwarta. So let us all be alert and be aware labi na sa mga nagtitrabaho sa mga money transfer if natin mga suspect sabot nga naay under the table ng mga transaction nga gipanghimo ni atong mga client baka kung ano na po na atong sudian ng polis kay sila magiging ang authorize ani nga mo apprehend sa mga klase ng mga tao na niini. Kay kaninang klase sa online sexual exploitation lagi, patalo ni siya na klase ng krimen. So, kung maray magpahibaw, luoy kayo ang bata o ang bayi na naaniini, kay dili yun ni siya mahibawan. So, naara yun ni sa mga katawhan nga magpahibaw kung naas mga suspetsa na makita nila sa mga tao na naghimo sa mga transaction niini. Okay, kay Juan, mo na yung ito, gipon may kagdagan kay may tabo ka ng simple ba kaya nga chat-chat dito nga naa sa internet o niya kalugayan matingan na ka kay regular naman yung bataan nga ito gila itong suok sa internetan na gawin sa dito sus na amalay ipang upload yung mga photos, no? Iyan kaugali yung mga photos nga iyan iko sa cellphone, iyan ipang upload ganito sa internet kaya bayaran ko, no? So, ini ato puting nga rin ipahinumdum labi na sa itong mga kaigsunan nga dahil mga internetan doon naman tayo mga panisiya kapahin sa pag-meet sa mga minors sa itong mga internet, no? Kung kining mo na ito nagitan kaya kasagaran gabantay po sa internet nalinaw po natin yung kaugaling duwa-duwa kaya nga di na siya kabantay kung saan nagipangbuhat sa uban nga naa dito sa internetan, no? Kaya kinirabangan niyo pananglitan masakpan nga imong internet nga IP address mo gigamit sa ingon ani nga mga illegal nga activity mahimo ipasira ang imong internetan so delikado gyud unya kining daghan pang mga pamaagi mo igala na binigyan ani mga kabatunan lagi na din atong giyahan o magtanaw sa internet magkamplinan bisag unsa nga mga sites unya kining naaileghan ditong magpasumangil o kanang amigo-amigo o niya meet up, istorya-istorya o niya pakanon, nantod i-drug, nantod nga kining di na kaning kawas kaghan kaya mahitabo nga problema na noon. All of this sexual exploitation mo na itong gitanaw nga usa sa mga dagko nga consequences kung na nato mga bata kasanda na ito aning atong internet. So, tanawa ko ninyo i-regulate ginikanan kaya hindi na ninyo i-regulate ng activities sa itong mga batanunan na binigyan sa paghamit sa internet dako tagay tsansa na ato lang ipasagdan sila na mahisalaan ginitang. Okay? So, sexual exploitation, natay suicide, natay children in conflict with the law, natay general idea o kung sa'y dagan, kung sa'y atong tanaw, no? 6/10 and rising in the present. Mas maayo kung matanaw yun nato daan kay we do hope that by next year, mabot na 7 and rising yapon, no? Kaya kami dyan na makita na itong atong ginagawa yun. So,
ang atong Provincial Council for the Welfare of Children, doon naman yung mga children's month activities, no? Patangkat kuha sa ilang schedule, but anyway, wala itong basahon, nagkakay papilda, nila, di dyan yung mahurot, hurot na itong oras man, ato pong ipaabot na magka-closing tatulog kay ani, 5 pohon, kung paano na sa atin kayo, ibalik o connect to atong submarine cable, no? Na dito sa connectar sa Leyte. So, tingnan niya, ito na lang punto niya. Atong signals kapihan sa PIA, o hitang 5 minutos, but anyway, mga good na naman. Okay? So, pangyayari na itong final statement sa itong mga resource persons karon, unahon na ito si Yasimang. So, ay gano'n. Kasa? Okay, kanang bahin sa kabataan, kinahanglan ang tanan ng tinabangay, dili kaya ng mga kapulisan ang pagbantay labi na sa mga minors na to. Ang minors gasugod o 15 pataas ang pwede makasuhan. So, mga ginikanan atong responsibilidad ang pag-amuma sa atong mga anak, dili ilang magpatubo sa ilang lawas, kundi pag-develop sa ilang IQ o EQ. IQ, may ngunta na IQ, ato na silang ipadala sa eskwelahan. Kung may kag EQ, siguro magsugod na diya si ato. Anyway, tanan man dyan magsugod sa balay. So, magsugod na sa kanang ginagmay nga disiplina. Muna gingon bitaw sa mga tiguang nga kanang pantuna ang imong anak sa dawe nga gusto ka nga mudako siya. Kung panaglitan, kung gusto ka ang bata imong buutan, so imo na siyang pantunon or kanang imo na siyang kanang gamay nga sayo, imo na siyang o sa kaway pa o bawat gamay imong giluton aron siya nga mudako ang usa ka kaway ng tulit. So mauna ko to, salamat. Okay, yes, si board member Christine. Yes. As the chairperson of the Committee on Women and Family Welfare, magbabalaod man ta. Sa balaod yun noon ta, natanang klaseng balaod. Ang ato na lang kinahanglan nga ma-implement ni siya, ma-enforce ni siya. So all the lessons, all experiences of a child always begin in the home. And it is always the responsibility of the parents na disiplinahon ang anak. Kung dili nato disiplinahon ang anak, remember, they will be our future leaders. Then, saan na lang ang atong kalibutan, kung ang klase sa future leaders nato, wala nato katarong o pag-amuma. It always boils down to how we upbring our child to be the best kind of leader they will become in the future. So to all our parents out there, sa ato ang mga teachers, sa ato ang youth, this is a partnership of how we bring our youth to be better and for our women to always be empowered and disciplined in every way we can be. Daghang salamat rin sa panahon karong hapunan sa atong kapihan. Okay, and then pagigana magtapos sa segment sa atong kapihan sa PIA, hindi sa atong paboritong istasyon sa DYTR. Once again, pagigana sa itong magkaubanan dali, si Elvin Bugosya, si Jose Rinotista, si Levi Soy Baguio, sa itong resource person, si Board Member Tudor o si Mom Sumaoy. Once again, kini si Ray Aturicho, pag-inom Delino, atong pabuton ay makaliukan sa Children's Month, atong duyugan kini, o atong tabangan o disiplina ng itong mga kabataan kay nasayot ang usa ka bata na makalimtan na itong disiplina, mao na yung bata na di na ito makalimtan in the future kay mao maging na yung maghatag na itong suliran. So with that, may nangyari, kini si Ray Antonio, mag-ingon ka ninyo. Kaya salamat sa inyong pagtubay o ginawag na kitang tanan, magtabang sa pagdisiplina sa itong kabataan. May hapon.